barili, oh barili, oh barili, oh barili. Sulong dapit ni sila sa kasadpan, gusto na mapasigaron sa bahaning madalihon, sa katawan na nagatiman. Mga hiyas o grasya, dinhi inyong makitaan sa imong mga anak, karon ug ugma pag-asawaan. Pangumagpangis at panginabuhing nabatasan, giog madugi palambo sa atong mga ginikanan, ning paraisong dili